Grabe ka init sa. Ay, matog sa ta din, natog mo siya. Hoy. Bangon day, gino ka kasangin day. Ha? Ilagay ka sa Laway na pa, nabot pili sa imong liog. Wasad, bagong kanya. Ay, ito na. Subis. Panglibre mo dira, be. Halo-halo, matambal sa init. Wa mo kay kwarta. Oh, nabuhat Ayos ka, sa wala tanak ka ko. na akong ipon, no? Mujud, wa mo kay kabaw ugma. Ay, wala ay, masukod ay mo. Wala ba? sulti ra. Wala min suko. Sulti ra sad me. Mo, inoon sa buwas si kwarta kay. Pero grabe ka hubag sa init. Ano? Apa niya ba niya? Wa ka palit amok sisilin tag pila ra man na 5 ra man ta may. Pag 5 na. Ikaw kung dato ka day, ako ipinires nimo. Pobre ko, ako sapi. Mabot sa pitambay ko diri, ako sa budiligod. Away may mo. Tete na ba yan nato bati ang Oy! Ay, blahon. Pero dito. Maglagot to sa kunin niya, hindi mo kapasarukon gud. Ano this? Kaya bangun mo ko bis we. Libangan ka? Bangun juga ko bis. Ni kalibangon kan saan ka na Ano mo? ko bis na? Ayaw ako ka nang pass lang sa kuwan ha. Kay Bob, baka sakit. Kaya akong lawas. Sakit akong likod, akong kamod, akong paa, akong tiil, akong lubot, akong palalat. Sakit akong lawas. Labo gagabulong ka gabi eh. Mujud mo naman siya. Need lagi ko magpahilong lagi. Hindi makakampuy ka. Hilom na lang. Hilom na lang. Bis ko ito bis na. Uyugan na lang siya. Dili ko ay. Sakit bigla akong ngipon, init kayo. Sama din ka ba? Di makakaganan nga. Kanang unsa na siya bis ka no. Kanang imuhubag nga. Nasa kilid. Mabalin, imuhubag na naa din sa right. At bangan sa di mo sa left. Danan makakakanin mong hubag nga. Bangon Dili sa. day, mabit ang dili ko ganan mo kuyog ni mo ka init. Aw, di jud ka. init, Di jud ka. di jud. Kaya ang kanila ba kung kumo, di na ba ni kantinto ka ng pagkudak ko? Ya di. Ito si Jisaw. Kuy, mga amiga. Kuy. Kapah siya, di jud ka makuyog. Asa ka damit mo di mag... Agtura na, di ka mapakuyog. Ano ba nanti ka ako mo ilo ni mo dili pag Medyo na to bis. Ay, di Ako ilo ni Di mo. ka makuyog, sad. Dili ko mo kayo, di ko mahadlo kay duha ko Sige, bye. Ano ni, musukol Buto ko. kay kubis, bye. Ah, Jisaw, grabe yan, yung bihan na dyan. Ako lagi mauya ba na lagi niya, Jesus. Hindi na mong maay, Jay. Hindi na mong maay. Kay muli sa ko kay magpahilot lagi ko kasi sakit kay akong lawas eh. No, magpahilot na siya, oh. Datong ko na sa ilaharo, nilutin ko ni. Ilutin ko ni sa kalami ron, awa. Ito, balik-balikan. A few minutes later. Mauman ni balay ni Jisaw. Diri ko dati magsigat-sagit ko, diri hilot-hilot pa sige manawag to ron. Ito, ate. Hilot! Hilot! Hilot mo diha! Hilot! Kami tayo lingaw, pagkasunti yun ako eh. Hilot! Ako ba, unsay need na ako, maabot yun. Pahilot yun sa kay dugayan, eh, pati sakit sa akong lawas. Hilot mo diha! Hilot! Ay, hilot, uy, kanang. Ikaw tayo, manghilotay? Kung ako ti manghilot mo. Ay, maya! Hilot mo, manghilotan. Pila yung bayad pahilot? Ako na minimum sa paghilot-hilot. Pila yung bayad? Ang minimum sa kong hilot, kung diri dapit, libre na siya, libre. Okay. Pero dis ka mo gana, nagbayad na, nag-G's na nagamot. Pero magbubo na kagsarina, libre, kaya po na. Magupo na ng sarina para libre. Yana, libre, libre na tanan. Bantay ka ha, libre ha. Oh, libre, libre. Libre nilang tanan mo sa maguho lang ko. Oh, libre na tanan, basta magbubo na kagsarina. Kay tibok lawas mo sakit sa kung kuan ko kana. Tibok lawas ba sakit kayo? Ako'y bahala na. Giluton ko na tanan ng lawas. Sige, Kung sa kailangan mo, bali-bali o... Dugstan naman. Buwan ka ng tutuwa, ay tutuwad. Kasi kailangan mo nga hilot, karang backstroke o front stroke. dili kaya manghilot mo ka maayo ba no? Ay di, hilot na tika. Sige, dali, nagtutat sa sunod. Hilot ka. A few minutes later. Kayas, Gisa, makadaghubo. Saan ito yung butang? Saan ito? Gihubo na dito. Pilang kabuk sa nila. Ang gisulo ba ito ka? Huwag ka hubo. Boss, excited na kita kung makadag-hilot sa lawas. Kaya siksik lamig. Standard. Nagkaglaki na gandun niya. Pero sa katsa, ako naging ka. Ikap siya lawas. Grabe. Sana Sir, ready na ko sir. Hilot. Ready na ka? Oh, ready na ko. Ito na. Hindi ka. O kami naman ako ating Gisa.
Tanan, sir, tanan. Tanan, kuya. Libre na ni tanan. Magaling ka. Iluto na nakong sugod diri ha. Asa mo to kung haplas mo? Sir, yung mga plus day. Gago! Kuya, wag ba mga plus ni Ay, dili mo ni haplas ako trawa. Haplas ako? Ayaw, di ma. Muna haplas ako. Plus ni mo butang sa letters. Oh, gibutan ako kung ulis na nito. Ibaw ka, ako ang pinakabatikan nga mga hinilutay diri sa tibuok. Sa butang mo, nagbulot, sir, ha? Ano mo na ako hilot? Ako na itarong mga hilot. Ako'y bahala. Showering. Party na na, dala na na. Haplas na na, dala na haplas. Pinahilutan ako, sir. Dali na. Okay, ligo, sir. Ikapangatsi mo ko lang, sir. Dili, naligo ko pag sa adlaw. Nga, usang adlaw ko dyan. Wait lang, sir. O sa man? Part na sa hilot, sir? Party sa hilot mo ni, hindi natawag ko. Kuhan ka nang, ipatong mo, ibabaon ko. Muna nga na, sa Tagalog. Dali na, ay napagtabi, kigihilot man ka. Ikaw tabihan di ka, ako pa yung nasa istan, libre na gani ni. Di pa dyan ka magkuhan. Magsige pa dyan ka tabi. Sa balay, Tagalog. Wala naman, Sige sir. na, kihiluto na di ka. Asa na, asa na, Sir, ubo, sir. Asa, Wait lang, sir. naman. Gahit malagi na, sir. Kasi ka, ay basig, tapos to. Di, ang gahit, sir. Tadawa. Ato, ay, ay, dili. Di mo ni hilit ba? Hilot din siya, hilot din siya, kapil. Hilot? Di mo ka pahilutan, pala utong, bangka.